Saling, patay naman ginibana ni mo. Dawatan niya ako limos nga 20 pesos. Gusto ko 20 pesos, diba nga 5 pesos raman eh. May utang maning bana ni mong namatay na ako 15 pesos. Kung karon mo hatag og 5, 20 na tanan. Ay, ay. Dako aja ni mo kaon ay, dapay pa jud kay mo undan. Mama Sadoy, masuko og dako kay tagkaon. Pero kung ang baboy kusog bukaon, malipay pa. Pagsulti sa tinuod ba, kinsa may tinuod nimong anak? Ako o ang baboy? Ay, Edgar Duan, tuwara ba tong anak nimo sa eskwelahan? Kay nga naman. Nanawagan nga maestra, dili pa dugay. Nga ipadto ko na nato karon dayon. Kay nga naman, unsa may hinungdan? Ay basta, ato dito. Kay nakasiguro jud ko nga gitapok ka na ng maayo siya mga classmates. Aw tara, kitang duha mo adto. Ay ikaw ra. Nga naman. Mauwaw ko dili ko sanay makigatubang ang mga tao. Maayo man ka kay ana da makay ka ana. Aw nala sige, adto na ko. Ay ayaw una. Magkuha sa kog short aron madala nimo. Para asa man ang short? Ay ilisan gud si mong anak. Kay nakalibang bayato dito. Ay! Three drinks in the house.